Nami diri guys sa among gilampasan guys. Kanang nangagbas ay kuan post ba wala ako rang gikuan. Kan guys, tanawa guys. Dara duha ka buok. Ako ana ni. Smile baby. Smile. Hello, ka cute. Dara duha ka buok. Tambok kayo ko ambot ba go rin ako. Smile baby. Hala, ka cute. Ka-cute ani. Usa kay pagkaon ani no. Ur kahilakon man imuha. Ha? Masa ko cute oh. Tiguang na guro ni kanang pamatay na nat. Smile, ka cute. Comment mo guys unsa ginakaon ani guys. Unsa pagkaon ani guys? Unsa kay ginakaon ani? Hala, ka cute. Sig panghilabot sa muang. Anong masig mo panghilabot? Endangered species na mi. Panghilabot. Ha? Panghilabot ha, endangered species. Unsa mo? Gamay Ha? na kay min. Unom na lang ni kabuok. Hinabtan pag ibin ninyo ha. Nagmawala na diri sa bukid. Karon pa magumi kakita sa inyo ha. Karon pa mo kakita. Karon pa mo kita. Wala mo respeto sa animal act. Ha? Animal act. Mo kabalog mga wa mo kabalog batas, ignorante mong dako, ha? Unom na lang ni kabuok. Hinabtan pag ibin ninyo. Unsa tawagan ng gamay na lang? Endangered species. Asa mang upat ninyo? Ha? Nangawala kayo. Kag ipang dako Okay, ninyo. balik ka mo, siguro ka mo. Batasan ninyo. Wala mo respeto. Wala mo yung public act sa animal. Namuyo na kayo tarong diri sa bukid, nga walay ko ang hilom. Hinabtan pa din ninyo. Pero- inalaman mo. Pero unsa ginakaon ninyo? Ha? Si video niya. Bantalan jud ha, Oh, bantalan. wala mga makabalaw sa mong ginakaon niyo, hilabtan min ninyo. So sa iba kaon ninyo pag naami sa inyong balay. Correct. Ani na lang, gagmay na lang kay mo pag unay mong duha para managhan mo. Sige na. Pwede gani ka endangered na gani ni kabalo kaon sa endangered, kabalo ka na. Ay mag-unay mo para Ay pero no, hala ka cute. Smile baby. Smile. Smile baby. Smile. Bro kay lakon. Lahi mo ha. Lahi iya pagka. Sige, ato na mi dai. Bye bye.